Mainiton nga mga pagtimbaya alang kaninyong tanan nga nagasunod ni ining atong hiniusang panimbahon sa Metro Davao. Dako kayong among kalipay ug pagpasalamat sa kanunay ninyo nga pagsuporta ni ining mao nga ministeryo. Dalaygon ang Dios sa iyahang kanunay nga pagpamuhat sa atong kinabuhi diha sa pagdasig sa matag usa labi na ni ining panahon sa pandemya o labaw sa tanan diha sa paglig-on sa atong pagtuo o pagsalig diha sa atong buhi nga Dios. Busa takos gayud nga pagasimbahon, pagadaygon o pasidunggan ang atong Dios. Manindog kitang tanan alang sa tawag sa pagsimba. Awiti nga malipayo ng Ginoo tibuok kalibutan. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay o panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Ilha nga Dios ang Ginoo, siya ang nagbuhat kanato o kita iyaha. Kita iyang katawhan o iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo o pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balang puloy-anan o dayga siya didto. Pasalamati og dayga siya. Ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Sa langgam
Magampo kita. Dalaygon og silimbahon nga Dios, niining taknaa aniya kami nagdugtong pinaagi sa internet aron daygon ka o ug maghiumo ag hiusa sa pagampo sa matag usa. Salamat Ginoo sa tanang nimong kaayo nga among nasinati. Salamat bisan sa mga pagsulay diin maghatag kanamo sa kaalam og magtudlo sa kadigdong. Panalangin ni kaming tanan, labi na ang magwawali ang platform nga gigamit aron moabot ang imong mensahe kutob sa maabot sa signal. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Akong pagabasahon kaninyo ang Ebanghelyo ni Juan, Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutumon, og ang mutuo kanako dili nagayod uhawon. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Atong pakpakang atong kamot, atong isang iyawang ngalan, kay buhi ang Diyos, kay buhi ang Diyos. Atong ikiyay ang atong hawak, atong ipayaw himaya, kay buhi ang Diyos, kay buhi ang Diyos. Pagtulog sa kanturan, tuwing suon kabalupag ka na ang Diyos nagtawag sa imuha. Tuwing suon kabalupag ka ang dugay na siyang naghigugma. Abrihan ng imong kasing-kasing, andaman ng imong una-una, kay gunato siya. Atong ipakpakang atong kamot, atong isang iyang iyang ngalan, kay buhi ang Diyos, kay buhi ang Diyos. Atong ikiyay ang atong hawak, atong ipayaw iyang himaya, kay buhi ang Diyos, kay buhi ang Diyos. Tulog sa kanturan, tara igsuon kikang nagitawag na magkumanta magkahiusa. Tara igsuon na pati ang kugma nga nagtawag sa imo magkuha. Pulong niya mga gamhanan, ining buhi manay makalupig, kay gunato siya. Atong ipakpakang atong kamot,
Diyos Laygon siya Tulong sa kanluran Pulong niya Pangagamhanan Dinig mo'y Walay makalupig Laygon nato siya Atong ipagpakangan Atong kamot Atong isayaw Iyang ngalan Kay buhi ang Diyos Kay buhi ang Diyos Atong ipiyay ang atong hawak Atong isayaw Iyang himaya Kay buhi ang Diyos Kay buhi ang Diyos Tulog sa kantuhan Maayong buntag kaninyong tanan na anata sa unang Domingo sa bulan sa Oktubre og ang mga kasimbahanan sa tibuok kalibutan nagaselebrar kining World Communion Sunday. Kadaghanan tingali nato nakadungog na aning World Communion Sunday. Apan wala ta masayod unsa man gyud di ay ni. Unsa man ni nga klase nga kasaulugan ug asa man ni siya nag-originate. Actually kining World Communion Sunday nagsugod katong tuig 1936. Ang gipasugdan ni or originated by the Presbyterian Church o gi-adapt ni sa Federal Council of Churches in the year 1940. So good ato kini nga selebrasyon ning dako na og nahimong International Ecumenical Celebration of Christian Unity. Ang World Communion Sunday nagsaulog sa atong panaghiusa kang Kristo kauban ang mga kaigsuunan nato sa tibuok kalibutan. Kang Pablo pa sa unang Korinto 11:29 nag-ingon nga siya, miingon siya nga sa atong mag-celebrar niini, we are to discern the body when we partake of the Holy Communion, mindful that we note our relationship to all our brothers and sisters in Christ in the celebration. Kung hinumduman ninyo ang Ebanghelyo gikan kang Mateo kapitulo 22 bersikulo 37 sama sa atong pagselebrar ni ani makita nato ang kung unsa na siya nga topic, and this topic is all about love. You shall love the Lord your God with all your heart, mind, soul, and strength. And the second commandment is that love your neighbor as you love yourselves. So, makita nato ang unifying factor diri maugayod ang gugma. Nagtuo ako nga kini nga selebrasyon dili nagmalampuson og hangtod karon nagapadayon kung wala ang panaghiusa, gugma og respeto sa matag nasod or even the entire world. Ang gugma nga giingon ni Mateo sa kapitulo 22, bersikulo 36 hangtod 40 mao ang relasyon nato sa Ginoo sa atong isig katao. Loving God is loving others. Usapod nga pahinumdum kanato nga angay ta maging careful kung asa ba nato ibutang ang atong gugma. Where we place our love, kinsa ang higugmaon nato, whom we love, o unsa ang atong higugmaon or what we love. Because someone once said, never daw to fall in love with a tennis player. Nga numan, because to a tennis player, love means nothing or love is zero. Kay tuod man nga when it comes to our walk with God, love means everything. Ang akong gibasa ganiha nga teksto gikan sa Ebanghelyo ni Juan
Nag-ingon, Jesus declared, I am the bread of life. Whoever comes to me will never go hungry, and whoever believes in me will never be thirsty. Madunggan nato kini nga mga pulong kung magsaulog ta og balaang panihapon. Usa ka imbitasyon nga tungod kay si Jesus mao ang pan sa kinabuhi. So bisan kinsa nga muduol kaniya dili na gayud magutman, ug bisan kinsa nga mutuo kaniya dili na gayud uhawon. Karon ang pangutana sa mga pilosopo pa, really? Kung maadto ko kang Jesus, di na ko magutman o uhawon? Kini di ay karon mga gigutom, walay makaon, walay mainom. Pasabot ba kini nga wala sila miduol kang Jesus? Considering the situations nowadays, since March 2020, when pandemic hits us, daghan ang nagutman tungod kay nawad-an og trabaho. Daghang mga tindahan ug uban pang mga establishmento ang nagsara, kay lugi naman. Kaliwat kanan ang layoff sa mga workers. Wala ba sila'y Ginoo? Wala ba sila misangpit or miduol sa Ginoo kay nganong nawad-an sila og trabaho og nagutman og giuhaw? Well, mga igsuon, kabalo og nasayod man ta nga kini, what Jesus referring is not just simply a physical hunger and thirst. Daghan ka nato karon ang hunger for companionship. Sa ilang panimalay, nag-inusara na lamang. Wala intawon kauban, masakit, baling paita. Bisan malipong-lipong ka, you have no choice but to get up and to get things done by yourself. Ikaw pa'y luto, hugas, kuhag tubig nimo, imong tambal, and etc. and etc. And because of being alone, you are hunger for someone nga unta kung naapa si Juan o si Pedro or si Maria and etc. dili ka ing-ani nga sitwasyon. Some are hunger emotionally, depressed, anxious, walay makaistorya, dili makalaag kay kasab-an man sa parents or sa anak kung mugawas og balay. Some are thirst for closure of pain or regret that still lingers. Dili maka-move on sa pain, sa grief and all. Or baka si Jesus, what he is referring is spiritual hunger and thirst. Because for all we know that it is only Jesus that can satisfy the particular hunger and thirst of our spirit. Nindot nga pamalandungan nato kini nga imbitasyon ni Jesus kanato. Nga kita muadto, muduol kaniya, and I would like to bring you into that context of our celebration today, the World Communion Sunday. Sa atong pagsaulog niini, sa ulugon nato kini sa usa ka dako nga lamesa or table. Diba sa lamesa diha panahon nga makafilta og kagutom. Come to the table and you will be fed. Come to the table and you will be given water to drink. Sa lamesa diha nato masinati ang fellowship. Mao nga kita sa atong mga banay, dapat gayud nga sabay-sabay kita mukaon aron ma-feel nato ang fellowship sa family. It is during the meal nga kamo or kita mag-uban, magkaistorya, and you will truly or we will truly feel as one family. Diha sa lamesa nga we share the abundance of God's grace and provision. We share love and respect from our own differences. Actually, daghang maayong mga butang ang mahitabo when we come to the table and share our oneness, our love and respect.
Kung makahinumdum mo sa parable of the banquet, ang imbitasyon una sa mga VIPs, mao nga giandaman gayud sila pag-ayo, apan sa dihang niabot na ang adlaw sa okasyon, ang mga gipang imbita, daghang mga rason. So, nasuko ang tigbalay, o gisugog balik ang ulipon, o gipangdala ang mga tao sa kadalanan og mga iskinita aron makakaon sila sa giandam sa tag-iya or tagbalay. So diha makita nato nga sa lamesa walay dato, walay pobre, tanan pantay kay mismo ang tagbalay muimbita kanato aron makaambit kita sa kadagaya sa iyahang mga giandam nga pagkaon. Sa awit nga nag-ingon, in Christ there is no east or west, in Him no south nor or north, but one great fellowship of love throughout the whole wide world. So that's basically the history of this World Communion celebration. In Christ we are all welcome. We are all equal. We have all seats in the table of the Lord. We all are loved by Christ. So unsa pa man ang atong gihulat, come to the table and partake of the bread and wine. Come to Jesus, for He alone can satisfy our hunger and thirst, for He is the bread of life. Amen. Magaampo ta, labing gamhanan ug mahigugmao namo nga Dios, Dios nga tinubdan sa among kinabuhi, ug Dios mao nga mao'y tinubdan sa gugma. Nagadangop kami kanimo niining takna sa kabuntagon, alang sa pagdayig sa imong gamhanan nga ngalan o Dios tungod kay takos kagayod sa among mga pagdayig, pagpasidungog ug pagsimba ug mga pagpasalamat. Ikaw ang among manunubos, ang among gamhanang Dios, ang among magsasangkap, among manduluwas ug hari labaw sa tanan. Diha sa imong kaluoy ug pagkamaayo, imo kaming gihigugma sa usa ka gugma nga walay pagpihig. Busa ikaw among gidayeg Ginoo, tungod kay ikaw usa ka gracious nga Ginoo, puno sa kaluoy, alang kanamong tanan nga imong mga anak. Mahigugmaong Dios, nagaduol kami diha kanimo niining takna sa kabuntagon, uban ang pagpasalamat sa imong grasya ug panalangin nga imong gipadagaya sa among mga kinabuhi. Salamat sa tanan nga mga tubag sa among mga pag-ampo, ug sa tanan nga mga pabor ug grasya nga imuhang gipasinati sa matag usa sa among kinabuhi. Salamat sa imuhang pagkamatinumanon nga bag-o sa matag adlaw. Tan-awa kami o Dios uban ang imong kaluoy ug uban ang imong grasya. Giampo namo ang tibuok kalibutan, ang tibuok nga nasod nga karon anaa sa nagaatubang sa dakong hagit niining pandemya ug uban pang mga politikanhon nga mga isyu. Among gipangayo ang imong divine intervention niining among kahimtang karon. Tungod ikaw lamang ang Dios nga dunay kagahom sa panalangin sa matag usa nga makaangkon sa kalig-on sa pagsagubang niining mga hagit karon sa kapanahunan. Amahan namo nga langit nun, among giampo ang mga political leaders niining nga nasod gikan sa national level ngadto sa local government units. Giampo namo ang imong kaalam nga maanaa kanila ang imong dihog sa balang espiritu nga maga-inspire kanila sa pagpangalagad Ginoo nga adunay pagkamahinudlokon diha kanimo ug pagkamahinadlokon sa pagbuhat sa mga butang nga dili kahimuot diha sa imong atubangan. Iampo namo ang imong paggiya sa ilang mga kinabuhi, labi na sa
atubang sila sa mga paghatag ug mga pagsulbad ug mga pagplano alang niining mga daghan ug dagko nga mga suliran nga giatubang sa ilahang leadership karon. Amo usab nga giampo ang tanan nga mga kasimbahanan, mga tanan nga mga katawhan nga nagapangulo sa mga kasimbahanan. Ikaw magauban, magapanalangin, magadihog sa balang espiritu nga magapamuhat kami nga uyon og haom gayod diha sa imong kabubuton ug katuyuan sa among mga kinabuhi. Aron nga mapadayon Ginoo ang mga ministeryo ug misyon sa simbahan nga inubanan sa imuhang gahom sa balang espiritu, magapamuhat uban ang kalipay sa pagpamuhat ug uban ang gugma sa pag-reach out Ginoo ngadto sa mga katawhan nga labing nagkinahanglan hilabi na sa imo sa kahibalo mahitungod kanimo. Amo usab nga giampo ang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Among gihalad kini diha kanimo nga ikaw mao gayud ang magahari sa taliwala sa among panimalay diha sa relasyon, diha sa panginabuhi ug diha sa naay sa mga pagsulay nga moabot sa kinabuhi sa usa ka panimalay. Among giampo ang anaa sa nagabalatian, ikaw Ginoo magaayo kanila alang sa mga nagbangutan tungod sa kamatayon sa ilahang mahal sa kinabuhi. Ikaw Ginoo magagakos kanila sa imuhang comforting presence. We pray particularly sa panimalay ni Pastor Michelle Ilano. Ikaw Ginoo magpanalangin kanila niining hilabihan nga kasub-anan nga ilang nasinati karon nga mga panahon sa pagtaliwan ni Pastor Michelle. Ginoo ang among kasing-kasing na puno sa kagul-anan tungod niini. Apan salamat kay naay paglaom nga among nasinati tungod kay siya anaa na diha kanimo nakapahulay sa tanan nga mga paghago ug mga pagsulay niini nga kalibutan. Ug salamat sa balaanon nga paglaom nga among naangkon nga siya anaa gayud diha sa imong kiliran ug makasinati sa pagkabanhaw ngadto sa sumala sa imong gisaad alang sa tanan nga mituo ug nag-alagad kanimo. Among giampo usab ang saulog sa ilahang adlaw nga tawhan. Ikaw Ginoo magadugang og daghang katuigan sa ilang kinabuhi nga magamit nila Ginoo sa pag-alagad diha kanimo. Amo sab giampo ang mga nagasaulog sa ilahang wedding anniversary. Ikaw Ginoo magauban, magapanalangin ug magalig-on sa ilang relasyon sa usag-usa ug labaw sa tanan sa ilahang relasyon diha kanimo. Salamat Lord nga ikaw magagamit sa ilang mga kinabuhi nga mahimong sumbanan sa mga batan-on diha sa pagkahimong matinud-anon ngadto sa usag-usa hangtod sa katapusan nga ilang gininhawa. Salamat Ginoo sa ilahang mga kinabuhi nga nagamit gayod diha sa imong buluhaton sa ministeryo. Among pag-ampo alang sa mga young adults sa simbahan kansang presensya among gisaulog karon nga Domingo. Ikaw Ginoo magauban ug magapanalangin kanila ug padayon nga sangkap kanila nga mutugyan sa ilang kinabuhi diha sa pag-abag sa mga buluhaton ug pag-alagad sa simbahan. Salamat sa mga kinabuhi nga kanunay imong gigamit alang sa imong mga buluhaton. And among pag-ampo nga sa duol kami diha sa imong balaang presensya, ikaw Ginoo magapuno sa among kasing-kasing sa kalipay ug sa imong balaanon nga gugma nga magadako gayud ang among paghigugma diha kanimo sa tibuok namong kasing-kasing kusog, huna-huna ug kalag. Salamat o Dios nga ang mensahe sa pulong among nadungog
mo tuhop gayud sa among mga kasing-kasing ug mahimong giya namo og kalig-on niini nga semana nga maaplikar gayud namo sa among matag adlaw nga kinabuhi ang imong mga pulong ug magahatod ka namo ngadto sa pagkahamtong ug pagkalig-on sa among pagtuo ug pag-alagad diha lamang gayud kanimo. Salamat o Dios sa imuhang pagpamati sa among mga pag-ampo ug sa imuhang pagtubag niini sa imong gitakdang panahon. Kini ang among mga pag-ampo, mga pagpasalamat, mga pagpasidungog, pinaagi lamang ni Ginoong Hesukristo, among Ginoo ug manluluwas. Amen. Atong dadon, atong pasalamat, ikapulo o halad o uban pang mga halad ngadto sa simbahan diin kita nagaapil. Mag-ampo kita. Silimbahon mo na Dios, salamat sa kahigayunan, makapaambit kami nga matinud-anon niini nga mga halad. Tungod ug alang sa imong himaya. Hinaot na makatabang kini sa mga buluhaton sa lokal na iglesia ang imong pagpanalangin amo ng daan pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa mga pahibalo sa ato ang ministeryo sa Metro Davao hiniusang panimbahon ang atong ipaabot ang atong mga pagpasalamat kadto kang Reverend Grace Bangisan sa iyahang mensahe sa pulong alang kanatong tanan karon ug kang Phyllis Melanie Paner diha sa iyahang pag-lead sa atong pagsimba niining Worldwide Communion Sunday. Sa sunod nga Domingo, ang atong magwawali mao si Mrs. Joy Baguio on the celebration of NCWA Peace Sunday. Ug sa third Sunday sa October, ang atong magwawali mao si Reverend Roderick Kraot. Uusab kini ang pagsaulog sa UCCP Agdao sa ilahang anniversary sa simbahan. Sa ikaupat nga Domingo, ang atong magwawali si Reverend Wenzel De Holde in celebration of the 118th UCCP Crossroads Congregational Church. Busa atong ipaabot ang atong mga pagbati, pagtimbaya alang sa mga kasimbahanan nga padayon nga nagasaulog ug padayon nga nagapamuhat diha sa parasan sa Dios. Sa ikalimang Domingo sa Oktubre, ang atong magwawali mao si Reverend Melvin Ramoso on the celebration of Reformation Sunday.
ato sab nga ipahibalo ug uban ang dakong kasubo sa kamatayon ni Pastor Michelle Ilano kagahapon sa hapon, ug ang iyahang haya ana sa simbahan sa UCCP Matina. Magsugod ang ilahang vigil service Sabado sa gabi sa alas 6, o wala pa nato na sayri kung ano sa ang iyahang lubong. So busa kung kinsa ang dunay higayon og buot mo bisita, mo paabot sa atong mga pahasubo ngadto sa Panimalay, pwedeng mo bisita kamo ngadto sa UCCP Matina. Kini ang atong mga pahibalo karon nga Domingo. Mahigug maong Jesus, padang pakukani mo. Samtangan nagaunos, nagpadayon ang bagyo. Manluluwas sa libti, hangtod bagyo matapos. Ang kasiguruhan ka, O Jesus, nawata ko. Wako'y laing dalampan, kundili ikaw lamang. Di mo pagbiyaan ko, kay ikaw ang kalig-on. O Jesus, saligan ka, tabang gikan kanimo. Panalipding ulo ko sa pako mong malig-on. Grasyang madagayaon nga nagpapasasala. Pasiguli ihatag, ug ako hinluan mo. Tuburan ka, Ginoo, maduol ko kanimo. Kasing-kasing dasiga, hangtod sa kahangturan. Amahan namo nga langit no niining adlaw sa pagsimba, ikaw ang among gipasalamatan sa mensahe nga among nadungog. Uban sa dihog sa balang espiritu, magapabilin kini sa among hunahuna o kasing-kasing, ug pamuhat kami Ginoo sumala sa imuhang mga pulong. Panalangini ang matag-usa nga diin ang imong pulong nakaabot, ug hinaot nga ang imong mga pulong Ginoo mahimo gayud nga panalangin sa matag-usa ka kinabuhi.
diha sa nagkalain-laing mga kasinatian nga among mahisugatan sa tibuok nga semana. Hinaot ang imong pulong magalig-on kanamo, ang imong pulong magagiya kanamo, ug ang imong pulong Ginoo magadasig kanamo diha sa padayon nga pagtuo ug pag-alagad kanimo. Labi na ning ining panahon sa mga hagit ug mga pagsulay tungod ni ining pandemya. Panalangin ni Ginoo ang matag usa, ikaw o Dios mao gayud ang magapanglihok sa kinabuhi sa imong mga katawhan. Salamat kaayo Ginoo tungod sa imong dakong gugma. Kami nagapadayon sa mga buluhaton. Ug among pag-ampo nga ikaw tipig sa among mga kinabuhi. Magatabon sa matag usa sa imong hamiling dugo. Ug salamat Ginoo sa tanan imong gipamuhat sa among kinabuhi ug sa tanan pang imong pagabuhaton. Ug karon ang grasya sa Dios nga labing gamhanan, ang gugma nga walay paglubad, pinaagi kang Hesukristo, ang kalinaw ug pakig-uban pinaagi sa balang espiritu pasinati sa matag usa, karon ug sa way katapusan, sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.